Maayong hapon sa tanan. Atong iapil sa atong mga pagampo karon niining santos nga misa, kining mga mosunod nga intensyon. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat, ilabi na sa gihatag nga kinabuhi. Pamisa alang sa tanang frontliners, all government officials, mga kaparian ug tanang naglihok alang sa pagpanalipod sa sakit nga unta kanunay tagaan ug kabaskog sa lawas. Misa intensyon sa mga kalag sa biktima sa COVID-19 ug kalag nila Marciano Carmen, Felix Jovencio Leonides Trudes ug Jovencio ug tanang kalag sa purgatorio. Pamisa alang sa atong presidente nga unta hatagan ni siya giya sa kanunay ug hatagan sa maayong panglawas. Pamisa usab sa kalag ni Abdon, nagpamisa Daisilo Gocor Negro. Thanksgiving Mass for all the blessings, good health, and safety of my family. Continue to protect us, Lord, as frontliners in this fight with COVID-19 crisis, especially to my triad family here in the UK. Nagpamisa Milicor Vistal family. Pamisa pasalamat sa tanang mga grasya nga nadawat, labi na sa grasya sa himsog nga panglawas sa pamilya, alang sa kalag nila Erwin, Felipe, Gerarda, Juliana, Enrique, Paulina, Lini, Evelyn, Filomena, Maura ug Vivino. Nagpamisa Kathy Tan. Thanksgiving Mass for all the blessings received, for safety and good health of the whole family. Mass offering for the safety and good health of all the frontliners. Mass intention for the death anniversary of Cirilla and all the souls in purgatory. Nagpamisa Estiliore family. Sa tanan nga santos ug santa sa langit, San Isidro Labrador, Santo Niño, Divine Mercy, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, nga proteksyonan mo kami sa tanang kalamidad, sakit, labi na sa COVID, nga unta mawa na unta. Pamisa sa kalag ni Nicolas Maura Alfonso, o sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na sa kalag nga wala na naghandom kanila. Nagpamisa Josefina Añasco Logramonte. Misa pasalamat sa gasa sa kinabuhi, maayong panglawas ug sa mga grasya nga nadawat. Nagpamisa Tatski Kanmaong Bunyaw. Pamisa pasalamat sa mga nga nagpabilin nga luwas ang buhol sa COVID-19. Pamisa usab alang sa frontliners nga unta di sila matakdan sa COVID-19 o pagampo usab nga giyahan ang mga trabahante o opisyalis sa gobyerno. Nagpamisa Presi Enriquez. Pamisa alang sa kalag ni Anherlo Gocor. Nagpamisa Angerlin Gocor. Misa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat o sa maayong panglawas adlaw-adlaw. O pamisa sa kalag ni Ricky Daniel o sa mga nabiktima sa COVID-19. Nagpamisa Christy Baguio Anya Bieza. Pasalamat sa mga grasya nga nadawat matag-adlaw, ang grasya sa kinabuhi matag-adlaw ug maayong panglawas ug proteksyon kanunay sa tanang katawhan ug sa probinsya sa Bohol. Hinaut unta mawala ang coronavirus ug mabalik na sa normal. Ug alang sa kalag nila Amancio Senior, Amancio Junior, Eutimia, Padre Arsenio Justino, Jesusa, Isaac, Cornelia, Inocencio, ug mga kalag nga tanan ug sa wala na'y naghandom kanila. Nagpamisa Narcisa Lucanias. Pamisa sa kalag ni Juanita Narciso, Eduarda, Enoch, Nene, Tiborcio, Eddie, Leopoldo, Ezekiel, Gerardo, Isyo, Guillermo, Dinang, o sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa Tiano family.
Pangamuyo alang sa kayuhan ni Romolito nga nataptan sa COVID-19 ug sa pag-iway sa maong virus nila ni Angelina ug Joan nga mga igsuon nahong frontliner. Apil na ang tanang frontliner sa tibuok kalibutan. Nagpamisa Apple Fernandez. Pamisa pasalamat sa gihatag nga kaayo sa Ginoo o pamisa sa mga kalag ni Arnold, Arnel, Mercy, Anthony, Isidro, Nicanor, Marlin. Nagpamisa Estrella Celeres Milicio. Misa pasalamat sa grasya nga nadawat sa matag adlaw o sa tanan mga santos o santas o pamisa sa kalag ni Marcos, Dioscoro, Pedro, Alberta, Maria, Mary, Joanna, Jessa, Alfonso, Chofila, Conrado, Felipe, Amparo, Cirila. Nagpamisa Pasita, Unabia, and Taruga family. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat sa adlaw-adlaw o sa maayong kalawasan o proteksyon sa mga sakit sa matag adlaw o sa pag-iwas kanatong tanan sa sakit nga ningkanap karon. Ug misa pasalamat sa mga frontliners nga nagtabang sa mga masakiton ug misa sa mga kalag ni Gertrudes, Conrado, Felix, Rodolfo, Cipriano, Jesus. Nagpamisa Annalyn Anzano Melioria. Pasalamat sa maayong panglawas sa tibuok pamilya ug pamisa sa kalag nila ni Henaro, Palahia, Agapita, Nicanora, Filomena, Eufrosino, Quirino, Conrada, Joel o sa mga kalag nga tanan sa purgatorio. Nagpamisa Angel Anod. Pasalamat sa mga grasyang nadawat sa Santissima Trinidad, inahan sa kanunayng panabang, San Vicente Ferrer, San Pablo. Pasalamat usab sa gasa sa kinabuhi ug sa maayong panglawas sa gasa sa pamilya, sa trabaho ug sa mga matuod nga higala. Pamisa alang sa kapahulayang dayon sa kalag ni Emelita, Perfecta, Luisa, Leoncia, Albino, Margareta, Nicolas, Inocencia, Cornelia, Policarpo, Ananias, Dionisia, Alejandro, Nilia, Alexa. Nagpamisa Ivy Horanio Anunciado. Misa pasalamat sa grasya sa kinabuhi ug maayong panglawas. Pamisa sa kalag ni Leopoldo Manuel Vicenta. Nagpamisa Carla Emanuela Anino. Misa pasalamat sa mga grasya sa tanang nadawat, labi na ang grasya sa kinabuhi nga karon iya patang gitagaan og higayon sa pagpakabuhi og niining virus nga karon iya kitang giiway niining sakit nga mikaylap sa tibuok kalibutan. Ug misa sa kalag ni Felix Sr., Gertrudes, Rosita, Jesus, Felix Jr., Henry, Rodolfo, Sumner. Nagpamisa Lulet Bunak Tumbaga. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug ang nagpamisa Alicia de la Torre. Misa pasalamat alang sa ika-55 nga adlaw nga tawhan ni Rufino Lao ug alang sa kayuhan sa tanang mga tao nga nagmasakiton sa lawas ug kalag. Nagpamisa Yani Lao. Pamisa pasalamat para sa akong bana nga nagtrabaho sa barko nga tagan unta siya kanunay ug maayong panglawas ug proteksyon sa maong sakit nga novel coronavirus. Nagpamisa Hani Ramirez. Pamisa alang sa grasya nga nadawat sa tibuok pamilya, ilabi na sa grasya sa maayong panglawas. Ug pamisa usab sa mga santos ug mga santas nga tanan nga unta iiway ang tibuok kalibutan niining COVID-19 ug nga niatake kanato karon ug sa mga kalag nila ni Mahencio, Severina, Lamberto, Malco, Mansueto ug mga kalag nga tanan sa purgatorio, ilabi na kadtong mga kalag nga wala nay nagdumdum pa kanila. Nagpamisa Baldisco family. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat ug maayong panglawas o proteksyon sa mga sakit.
Pamisa usab sa kalag ni Pedro Florencia Segunda, Olimpio Calixta Rodrigo, o sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa Colin Mendoza Estose. Pamisa alang sa kalag ni Feliciano Olimpia Winsisla Godofredo Bibiano, Felicidad Emiliana Probo, Aring Saturnina Segunda, o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa Camel Logronio Melgar. Pamisa alang sa kaayuhan sa tibuok kalibutan nga unta ang mga katawhan, lamdagan ug makasabot nga ang tanan gibuhat sa gobyerno alang sa kaayuhan sa tanan. Nagpamisa Marvelyn Gukor. Misa pasalamat ngadto sa Santissima Trinidad Senior Santo Niño Sacred Heart of Jesus sa mga grasya nga nadawat ilabi na sa gasa sa kinabuhi, pinaagi sa pagpangama sa mahal nga Birhen Maria, Senyor San Pablo, Senyor San Roque, Senyor San Vicente Ferrer, alang sa kaayuhan sa balatian sa kalag ug lawas, alang sa kalag ni Luciana Vicente, nagpamisa Ricky ug Loret Silmar. Misa pasalamat sa gasa sa kinabuhi ug kabaskog sa panglawas sa akong pamilya ug sa tanang grasya nga nadawat. Pamisa sa kalag ni Felix, Melissa, Emily, Janet, Eugenio, Gaudencia, Trinidad, Antonio, Fortunata, Pedro, Felix Sr., Eutimio, Marianora, Avelina, Hinaro Sr., nagpamisa Brezamora Milicor. Misa pasalamat sa grasya sa kinabuhi nga gipanalangin kanamo sa Ginoo uban sa pangama ni Senyor Santo Niño, mahal nga Birhen Maria, nagpamisa Julieta Estose. Misa pasalamat sa grasyang nadawat, nagpamisa Rosel Sinabre. Pamisa pasalamat sa grasyang nadawat adlaw-adlaw, nagpamisa Maricel Ragas. Pamisa sa tanang santos ug santa sa langit, ilabi na ni San Pablo, nga unta magwagta na og hatagan o kasulbaran kining pandemic o virus nga nakahatag og dakong kahadlok sa mga tao. Nagpamisa Josefina Añasco Logramonte. Pamisa alang sa grasya nga among nadawat kada adlaw o sa maayo namong panglawas sa tibuok pamilya ug sa pamilya sa mga higala ni Ato Ruby Aguilar ug sa tanang pamisa usab sa tibuok kalibutan nga mawa na ang COVID-19. Nagpamisa si Naida Pulag. Pamisa alang sa early recovery nila Judith Robert Jones Vistal nga tuwa sa UK nga nakasinati na og ubo symptoms og pamisa alang sa kalag ni Felicissimo Amancio, Constancio Ricardo Rogelio Julio Sr. Benito Sofronio. Nagpamisa Mansueta Cabrera. Misa pasalamat sa grasya nga among nadawat kabaskog sa panglawas kang Senyor Santo Niño San Isidro Labrador, ilabi na ni San Pablo Apostol o pamisa sa mga kalag ni Teodoro Sr., Natividad Agapito Manolo Apolonia Susima, Pedro Gregoria Modesta, Irene V. Emiliano Aurora, Emiliano Elisa, Romana, ang nagpamisa Carmen Cabilan. Misa sa kalag ni Floro o sa tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Malo Mejias. Misa pasalamat kang Senyor San Pablo, Senyor Santo Niño, San Vicente Ferrer, inahan sa kanunayng panabang Senyor San Roque, Birhen Medalya Milagrosa o sa mga santos nga tanan sa langit, o sa mga grasya nga nadawat matag adlaw, nagpamisa LV Reyes and family. Misa pasalamat kang Senyor San Vicente Ferrer, San Tonino, San Lorenzo, inahan sa kanunayng panabang, o sa mga grasya matag adlaw, kabaskog sa lawas, o sa tanang santos o santas.
Nagpamisa Inday T. Vitor Logronio. Pamisa pasalamat sa kapiskay sa Panglawas o pamisa sa kalag nila Conchita Romeo Santiago Eusebia Juan Siriaca. Nagpamisa Regina Anyos T. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat o sa maayong panglawas sa tibuok pamilya. Nagpamisa Rinrose Simpron. Misa pasalamat sa mga grasya nga among nadawat o sa maayong panglawas. Nagpamisa Jadel de la Torre and family. Pamisa alang sa mga frontliners nga safety ra sila og dili matakdan aning corona virus o kayuhan sa tanang infected ni ining maong virus. Nagpamisa Elvira Anyana Tumakin. Pamisa alang sa kalag nila Fresilo Carda Alfrans Sulweta Juaning Sibira Pidto og sa tanang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa Pamilya Arlen Alfeche. Pamisa alang sa maayong pangunahuna sa mga tao gumikan sa kalisod karong panahona. Nagpamisa Fernandez and family. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat o pamisa sa mga kalag nila ni Evaristo Eugenia Emiliana Romulo Eupimia Bernardo Dionisia Bonifacia ug mga kalag nga tanan sa purgatorio. Nagpamisa gikan sa pamilya ni Mario Anyabiesa. Pamisa pasalamat sa mga grasyang nadawat kada adlaw ug maayong panglawas nga gihatag kanamo. Pasalamat kang San Pablo ug ni Senior Santo Niño. Inahan sa kanunay panabang Birhen sa Regla, Birhen sa Fatima, Birhen sa Guadalupe, Senior San Vicente, San Miguel Arcangel, Senior San Antonio o sa tanang mga kasantusan. Nagpamisa Juanita Cabanez. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa maayong panglawas o paglikay kanunay sa mga disgrasya o sa paggabay kanunay sa atong Ginoong Hesus o sa kalag nila ni Pedro Dominga Maximiano Justa, Emerita Crescencia, Jose Rosalia, Eleuterio Prisco, Lucita. Nagpamisa Elizabeth Auxilio. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat, kabaskog sa hunahuna ug panglawas, labi na sa akong anak ug sa igagaw ug sa ila usab nga tagsa ka mga kauban nga tuwa sa ilang tagsa ka barko sa laing nasod, nga ipalayo sila sa mga sakit, sa pangama ni Senior San Miguel Arcangel ug Senior San Roque. Nagpamisa Lofranco family. Pamisa alang sa kaluwasan sa akong anak, sa akong igsuon ug mga pag-umangkon nga malikay sa COVID-19 ug sa tanang mga frontliners. Sa pangama ni Senior San Roque, Mama Mary, Senior San Pablo ug sa Dios Amahan. Nagpamisa Condrada Sinabre. Pamisa alang sa Santisimo Sakramento sa altar. Santo Niño, Mahal nga Birhen Maria, San Miguel Arcangel, San Rafael, San Roque, nga unta panalipdan kitang tanan, ilabi na sa mga kalag nila ni Juliano, Nicolasa, Sofronio Saturnino, Vicente, Anastasia, Basilio, Nicolasa, Candida, Antonio, Gregoria, Istan, Islao, Eusebia, Normana, Filimon, Eddie, Efren, Gregoria, Pedro, Emiliano, Aurora, Irinia, Modista, Irene o Apolinar. Nagpamisa Thelma Torrijos. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat matag adlaw ug hatagan pag dugang panggrasya kabaskog sa lawas, labi na sa akong anak nga enforcer, volunteer nga panalipdan sa COVID-19. Nagpamisa Gomez family.
Pamisa alang sa mga santos nga tanan, inahan sa kanunayng panabang, Senior San Jose, Senior Santo Niño, Birhen sa Fatima, Birhen sa Lourdes, Padre Pio, San Pedro, San Pablo, San Vicente Ferrer. Nagpamisa, Josephine Pakibot. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug sa pagpanalipod sa atong probinsya nga iiway ta sa COVID-19. Nagpamisa, Lucilin Pohas. Misa pangamuyo alang sa kahumanan ni ining epidemic. Nagpamisa, Esther Doblas. Pamisa alang sa kalag nila ni Silvestra, Victorio, Sixta, Maria Salome, Floriano, Felipe, Anaclito, Ramon, Basilia, Teofilo, Ponciano, o sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa, Estose family. Pamisa sa mga kalag ni Jose, Narcisa, Martin, Tingting, Crispula, Tomas, Primitiva, o sa tanang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa, Ibanez family. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa pangama sa Dios nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ug sa pagpanalipod sa mahal nga Birhen, Senyor San Roque, San Pablo Apostol, San Miguel Arcangel, ug sa tanang mga santos sa langit. Pamisa sa mga kalag ni Maria Agnes, Gregorio, Alfredo, Pedro, Raimunda, Ursula, Nicolas, Pilahio, Dominador, Josephine, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa, Apolonio Anyora. Pamisa sa kalag nila Basilia, Eugenes, Maximo, Roberta, Eustaquio, Eustiquia, Isabel, Eugenio, Ariston, Leonilo, Jeronimo, Roel, Fortunata, Andes, Juanita, Modista, Salome, Remedio, Bonifacio. Nagpamisa, Nilda Bacalso. Sa kalag ni Paulino, Apolinario, Antonia, Adelina, Francisco, Lalin, Denisa, Angie, Fermin, Vitaliana, Timotea, Basilio. Nagpamisa, Sisio family. Sa mga kalag nila ni Andres, Teofista, Marciano, Magdalena, Filimon, Tomas, Francisca, Celestina, Manuel, Ramil. Nagpamisa, Alma Ibanez. Pamisa sa kalag ni Emiliana o sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa, Bebeth Bucor. Sa kalag ni Samner, Abondio, Hirina, Rosita, Petronilo, Dionisio, Ernesto Sr. o Jr. Nagpamisa, Annalyn Anzano Miluria. Pamisa sa kalag ni Victoria, Bonifacio, Aurea, Armando, Michael, Lord, Florentina, Agustin, Bartolome, Leonora, Purin, Teofilo, Serapio, Teresa, Trinidad, Juanita, Antonio. Nagpamisa, Indaiti, Vitor, Logronio. Pamisa sa kalag ni Edwin Flores ug Joan Romarate. Nagpamisa, Idicar Flores. Pamisa sa kalag ni Constancio, Teresita ug Christian, Jose, Paulina, Pastor Imiteria. Pamisa sa kalag ni Isabilo S. Ugpo for his 25th death anniversary. Nagpamisa, Gigi Ugpo Diaz. Pamisa sa kalag ni Constancio, Teresita o Christian, Jose, Paulina, Pastor Imiteria. Nagpamisa, Judith Bitoy Melicor Vistal. Pamisa alang sa kalag ni Rosita Irineo Agustin Sr., Antonia Macario, Cipriana Hermogenes Dominga. Nagpamisa, Marvelin Bucor. Pamisa sa kapahulayang dayon sa kalag ni Precioso Sr. o sa tanang kalag sa purgatorio. Nagpamisa, Marianina Melicor. Alang sa kalag ni Strelita o sa mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa, Glenda Sinita. Pamisa sa kalag nila ni Gaudencia Beatriz
Baldomero, Eutikio, Eugenio, Petra, Eduardo. Nagpamisa Analiv Yodor. Pamisa sa kalag ni Restituto Panyang, Olympia, Juanito, Ridol, Pining, Narciso, Milicia, ug tanang mga kalag sa purgatorio. Nagpamisa gesto ni Vitor Gudes. Alang sa kalag ni Idovihes, Victoria, Jovencio, Seferina, Dimitrio, Eustaquia, Jeronimo, Alejandro, from Estorgio family. Sa kalag ni Salod, Desiderio, Arcadia, Silvestre, Macario ug Asuncion, nagpamisa Ria Lisa Vistal. Sa mga kalag ni Mario, Hermenegildo, Isidra, Bernardino, Adriana, Leon, Benigno, Anthony, Fernando, nagpamisa Nena Milianes. Pamisa sa kalag ni Pablo, Barbara, Elmer, Benedicto, Muksan, Anatalio, Anselma, o sa tanan kalag sa purgatorio. Pamisa gikan ni Nining Cañete. Kalag ni Beatrice, Eutikio, Tarcisio, Virgilia, Andres, Mario. Nagpamisa Pablita, Niño, Bitinol, Minggito. Alang sa kalag ni Seferina. Nagpamisa ni Net Amper. Pamisa sa kalag nila ni Rolando, Emma, Alejandro, Melonia, Evilia, Anasilo, Rinaldo, Pedro, Hakavin, Jaime, Juaning, Ventura, Victoria, Francing, Chufisto, Florencio, Patring, Silvina, Inoy, Narsing, Martin, Eulalia, Taling, Tingting, Alo, Jesse, Aura, Felix, Melchora, Pablo, Benjamin, Magdalena, Nisha, Daniel, Tuji, Vanessa, Dudo, Joseph, Mary, ug sa mga kalag nga nabiktima sa COVID-19. Nagpamisa Jasmine Godito Paniedo. Pamisa sa kalag ni Guillermo, Miguela, Marcelina, Hospicio, Valentin, Falabiana, Fortunato, Vicenta, Alberto, Rodolfo, Aida. Nagpamisa Los Vimienda, Villaver. Pamisa alang sa akong mga ginikanan sila Pascasio, Martina, Hipolito. Nagpamisa Ismer Canillo. Pamisa sa kalag ni Ninya Queenie, Jane, Alexis, Wilson, Mario, Eufrosina, Pedro, Editha, Manuel. Nagpamisa Anita Mejias Silibria. Pamisa alang sa makalag ni Juana, Tiklo, Barbara, Roldan, Barcelisa, Igleseria, Zoila, Angelita, Sotero, Maria, Rustica, Agapito. Nagpamisa Vina Flor Flores. Alang sa kalag nila ni Panfila, Edwin, Robert, Clemente, Chofila, Sofronia, Lucia, Paul, Sergio, Sinen, Victoria, Marcosa, Emiliana, Josefa, Edgardo, Sabas, Tertuliana, Jonas, Juanito, Evagria, Bonifacio.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nga Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, maghinulso kita sa ato mga sala, armandam kita sa pagsaulog dining santos nga misa. Ikaw nga gipadalaron pag-ayo sa mga maynulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga miyanhiron pagtawag sa mga makasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga nagbuot ka nga ilansang sa krus ang imong anak, tungod kanamo, aron malingkawas kami sa gahom sa kaaway. Itugot kanamo nga imong mga alagad, nga makadangat kami sa grasya sa paggabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari ban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo ako mudasig niadtong gikapuyan. Matagbuntag gidasig niya ako sa pagpaminaw, sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod niadtong buot mohampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod anias sa akong duol. Kinsay makig-away kanako, magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway, paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios, kinsay mo ingon nga sad-an ako. Mga dunot silang tanan sama sa bisti, ugkut-kuton sila sa tangko. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, nalumos ang akong naong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, o sa kalangyaw alang sa mga anak sa akong inahan, kay ang kasilag alang sa imong balay, nagaut-ut kanako, ug ang insulto kanila nga nangulipas kanimo, natingob diri kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang insulto nakasamad sa akong kasing-kasing, ug naluya ako. Nangita ako sa may maluoy unta kanako, apan walay bisan usa nga maghuhupay ug wala ako'y hikaplagan. Hinuon, gibutangan nilag abdo ang akong kalanon, ug ang akong kauhaw, gitagaan ako nila ug suka aron imnon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Daygon ko ang ngalan sa Ginoo diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Tanawa kamong mga mapaubsanon ug pagsariya, kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo
nagpatalinghog sa kabos, ug ang mga iyaha nga gigapos dili niya tamayon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ay ginomanaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayawan ikaw, O Ginoo. Ang usa sa napulog duha ka tinun-an nga ngenlag Judas miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa man inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo sa Jesus? Mihap sila og katloan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kaniya. Sukad niya tung adlaw si Judas nangitag mayong gayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo? Si Jesus mingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo dito sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot ng akong oras. Ang ako mga tinun-an ug ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo dito sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila o gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi sa Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kananan. Og samtang nangaon sila mingon sa Jesus, sultihan ko kamo o sa kaninyo magbunhi kanako. Nagagool pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang ipasabot mo? Sa Jesus bitubag, ang nagtuslob sa panuban kanako nining panaksan mo'y magbunhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa iyon sa kasulatan. Apan alaot siya nga magbunhi sa anak sa tao. May palang unta, wala siya matao. Si Judas sa mabudhion mingon, magtutudlo, ako ba ang ipasabot mo? Sa Jesus mitubag, giingon mo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung magsisgot gani kitag ngalan nga Judas Iscariote, ang una gay mo santop sa tuwan hauna, kini siya mao ang mabudhion, kini siya ang nagbudhi sa Ginoo. Sa napulog duha ka mga apostoles adunay usang gingalag Judas Iscariote, ang nagbudhi sa atong Ginoo. Apan baya kung atong paladman ug atong palapdan ang atong pagmalandong, makaingon kita, nga dili baya kay si Judas ra ang nagbudhi sa atong Ginoo. Sa laing pagkasulti, ang mga tinun-an gawas ni Judas, ang mga apostoles gawas pa ni Judas, aduna sa mga gihimo nga makaingon kita, sama na kini nga ilang gibudhian ang Ginoo. Ngano?
Sa wala pa siya mag-antos, wala pa siya magpasakit, ang Ginoo isulti ng daan siya mga apostoles. Siya papaantuson, siya pagalutuson, siya pagalatuson. Ilansang siya sa cross, patyon siya. Mao kini ang mahitabo kaniya. Kay sa ingon ining paagi lamang nga iyang maluwas ang makasala nga katauhan. Ang mga tinun-an misaad kaniya, ang tagsa-tagsa kanila misaad sa Ginoo. Dili gyud kami mubiya kanimo Ginoo. Dili gyud kami motalikod kanimo Ginoo. Nabisan gani si Pedro siyang kabahin mingon pa, magpakamatay ako uban kanimo Ginoo. Mao kadto ang saad, mao kadto ang mga pulong gikan sa mga apostoles. Dili nila talikdan, dili nila biyaan, magpakamatay sila uban sa Ginoo. Apan pag-abot na stak na, nga siya gilutos na, unsay nahitabo, ang mga apostoles nagkatilbulaag, nanagan sila, og ilang gibiyaan ang Ginoo. Sa laing pagkasulti, naisama sila ni Judas, pabudhion, kaya lagi wala nila labani, wala nila barugi, ang gisaad, nga ilagayong dili na biyaan ng Ginoo, nga sila magpakamatay uban si Ginoo. Apan unsa may nagkalahi ni Judas ug sa ubang mga apostoles. Ang matag usa human niya tumawang paghitabo, ilabi na human sa kamatayon si Ginoo, naningkamot kayon pagbalik ngadto sa Ginoo. Ilang giangkon nga sila na mo mabudhion sa Ginoo tungod kay ilang gitalikdan ang Ginoo. Si Judas siyang kabahin nagbasol sa iyang gibuhat, apan siyang gihimo, naghikog. Usa kada kong sala, gipunan pagyud laing dakong sala. Iyang gibudhian ang Ginoo, usa kini kadakog ang sala, apan naghikog pagayod siya. Lain sa mga dakong sala ang iyang gibuhat. Apan sa kabayon sa mga apostoles sila, nagbasol silang gibuhat. Kung naningkamot gayon sila, pagbalik o paglukat niya itong ilang pagtalikod o pagbiya sa Ginoo. Nga bisan sa kabahay ni Pedro, sa tulo kay gayon siya may balibad nga siya wagad makailas Ginoo. Apan human siyang pagkaamgo nini, naghinulsol siya, dako kayo, gani human sa pagkabanhaw na sa Ginoo, ano na siya mga pulong nga gilitok, gipadiyag ngadto sa Ginoo, agi sa paglukat niya sa iyang paglimod sa Ginoo. Gihigugma ko ikaw, Ginoo. Kung sa matag sa tulog kahigayon, iyang gilimod ang Ginoo, wala ako makailan ng tawhana. Sa tulosab kahigayon, siya mingon, gihigugma ko ikaw, Ginoo. Ako kining gisgutan kay kita na isama sa kita sa mga apostoles. Ganiya sa atong pagpakasala, kita bibiya sa Ginoo, ato siyang gitalikdan, atong gibudhian ang Ginoo tungod sa atong pagpakasala, ato siyang gibiyan, ato siyang gitalikdan. Apan unta sama sa gibuhat sa mga apostoles, gawas ni Judas, maningkamot kita pagbalik ngadto kaniya. Ang istorya may tungod sa anak nga mausikon, mao kining istorya sa matag usa kanato. Mipahilayo kita sa Ginoo, bibiya kita kaniya, apan siya andam kanunay sa pagpaabot o pagdawat nato kung kita mobalik ngadto kaniya. Mao kini ang buluhaton sa matag usay nato. Maningkamot kita, pagbalik ngadto kaniya, kay diya sa atong paghimo sa ingon, atong gipadiyag ang usagad ka kamaturan,
nga wala gyud tay mahimo kun hawa ang atong kinabuhi sa Dios. Nga kun maghiskot kita kingharian sa langit, dili mahimong atong maangkon kanang mong kingharian sa langit nga atong gipangandoy kun kita mupahilayo sa Ginoo. Ang yan lamang ay kita bisan sa atong pagkamag-asala, mubalik nga to kaniya, mga pasaylo sa atong mga kalapasan, ug ang Ginoo andam sa pagdawat kanato pagbalik ngadto sa iyang sabakan. Mga igsoon, nagkahidoon na ang Pasko sa pagkabanhaw. Mag-ampo kita nga madasigon sa Ginoo, aron kita nga nabunyagan na ug ang tibuok kalibutan mudangat unta sa pagig-ambit sa dugang kapuno sa kinabuhi nga gidala kanato ni Kristo pinagi sa pag-antos, kamatayon ug pagkabanhaw. Mayon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga bunyagan unya sa Pasko sa pagkabanhaw, magtubo unta diha sa pagtuo ug kahibalo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga walay mitabang ug biniyaan, hatagan unta sa mga panalangin sa kalinaw ug kasiguruan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nag-antos sa kasakit ug pagtintal, malig-on unta sa grasya sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga makakat-on unta kitang tanan sa paghikalimot sa atong kaugalingong kaayuhan, aron magbansay kita sa gugma alang sa atong kaigsuonan. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Huwamaan kaluy ang imong simbahan diya sa iyang mga kinahanglan. Dungga ang mga pangamuyo nga mong gihanan sa tibok namong kasing-kasing ug ayaw gayud biyai ang katawhan nga nakig-ambit sa imong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo ka mo ron ang ako ganyong sakripisyo na wato nunta sa Diyos samahan, makagahom sa tanan. Dawaton untas sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo nangamuyo kami ang gasa nga magihalad kanimo. Magkadangat unta kami sa kinabuhing tunhay, dinhini mga misteryo sa pagpasakit sa mga anak nga among Ginoo.
Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay nagkahinuon na mga adlaw sa iyang makaluwas nga magpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi nini nabuntog niya ang kamaypetason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinay kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa iniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa langway hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yutas sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos giri ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyang paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga kulawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahanad kami kanimo Amahan, ining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Damdamin Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Patrick Daniel among Obispo o sa tanang mga pari. Hinamdamiyo sa among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesu-Kristo, imong anak.
Pinaagi kaniyaban kaniya og diha kaniya gihatag na kanimo magigahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga nasa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa panulay, nunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostol, isang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Manausab kanimo. Ato ipakita ang atong paginigso ng panagdait manaag kaninyo. Kodaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kinimang kunaro sa Diyos, ginagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga nakalawat kanimo, na panipamulong lamang ug mamaayo ako. Pagampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo.
Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos nga makagahom, tuguti kami, pagtuo sa hingpit, nga imo kaming gihatagang kinabuhing langit nun, pinagi sa kamatayon sa mga anak, o unang among paglaom sa iyang makaluwas nga gahom. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan. Nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus. Nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ining maong virus nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyo po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang ginomanaa kaninyo, Manasab kanino. manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nagikahalad ang Santos nga Misa, tungdadon ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.